Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Atong padayong ipangaliya sa Ginoo pinaagi sa atong patron Santiago Apostol ang kalig-on sa pagtuo sa tibuok kalibutan labi na sa mga Katoliko ug dinhi sa atong nasod aron mahimo kining tuburan sa atong gipangandoy nga kalinaw, kalipay ug kauswagan sa kinabuhi. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagis pagpamalit sa atong mga slots alang sa atong mga proyekto nga unta tagaan sad sila sa kaabunda sa ilang mga grasya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nagpasalig ikaw pagpabilin diha sa mga kasing-kasing nga matarong ug matinuoron. Ihatag kanamo nga tungod sa imong grasya, magpabilin kami nga matarong sa ingon magpakatakos kaunta pagpuyo dinhi kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang sinugdanan sa sulat ni Santiago. Gika ni Santiago nga sulugoon sa Dios ug sa Ginoong Hesukristo. Kumusta kamong tanang katawhan sa Dios nga nagkatibulaag sa tibuok kalibutan. Mga igsuon, isipa nga bulahan kamo kun ang tanang matang sa pagsulay moabot kaninyo kay nasayod kamo ang inyong pagtuo, gisulay lamang aron kamo mamahimong mainantuson. Panigurua ang inyong pagkamainantuson, magpadayon aron kamo mahingpit ug dili makulangan sa bisan unsa. Apan kun diha kaninyo may nakulangan ug kaalam, papangayua siya sa Dios ug dili gayud siya mahigawad kay ang Dios mahinatagon ug maluluyon man sa tanan. Apan papangayua siya uban ang pagtuo sa wala gayud pagduha-duha kay ang nagduha-duha sama sa balud nga mununot bisag asa huy pa sa hangin. Ang tao nga ingon niini dili makapaabot nga hatagan sa Ginoo sa iyang gipangayo kay maduha-duhaon man siya ug walay tino nga tumong sa tananiyang buhaton. Ang kabus nga igsuon angay maglipay kun ang Dios magpauswag kaniya ug ang dato nga igsuon kun siya ipaubos sa Dios kay ang dato mahanaw lamang sama sa bulak sa balili. Ang adlaw musubang uban sa naglagiting kainit nga makapalaya sa balili ug ang bulak niini malarag ug mahanaw ang iyang katahom. Sama niini ang dato takulahaw lang siya mamatay
samtang nagkapuliki siya sa iyang mga patigayon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kaluy ako Ginoo, ug mabuhi ako. Kaluy ako Ginoo, ug mabuhi ako. Sa wala pa ako sakita, nahisalaag ako. Apan karon nagasalig ako sa imong saad. Maayo ikaw ug manggihatagon. Tudloi ako sa imong mga kasuguan. Kaluy ako Ginoo, ug mabuhi ako. Maayo ka nako nga gisakit ako. Aron makakat-on ako sa imong mga kasuguan. Ang balaod sa imong baba, mas bililhon ka nako kaysa linibo nga bulawan ug salapi. Kaluy ako Ginoo, ug mabuhi ako. Nahibalo ako o Ginoo nga ang imong mga gimbutan matarong, ug sa imong kamatinumanon imo akong gisakit. Maglipay unta kanako ang imong kaluoy. Sumala sa imong saad, sa imong mga sulugoon. Kaluy ako Ginoo, ug mabuhi ako. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasag kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. May pipila ka mga Pariseo nga miabot og nakiglantugi kang Hesus. Buot nilang bitkon si Hesus, busa gihangyo nila siya sa pagpakita og ilhanan nga pinadala siya sa Dios. Nang hupawg lawom si Hesus og miingon,
nganong nangita man og ilhanan gikan sa Dios ang mga tao niining panahona. Apan sultihan ko kamo nga walay ilhanan nga ipakita niining mga tawhana. Unya iyang gibiyaan sila og mibalik siya pagsakay sa sakayan og mitabok sa lanaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Matod pa sa sulat ni Santiago, kaning nagsulat nga si Santiago, dili ni kaning atong Santiago nga apostol. Siya ni ang nahimong obispo sa Jerusalem nga gitawag og James Justo, Santiago Justo, the Just. Niya natod pa niya kini di ay pag-antos mao gid ay ni ang atong gikinahanglan aron ta mahimong perfect. Una, dili gid ta mo reklamog pag-antos, kay ang pag-antos makapahimo natong balaan kaayo. Giling nga imong tupad ing na daghan kag pag-antos. Ing na. Ya, tubag sa na imong tupad, naong palang nako, gaantos nako. Anya, og nana ganin ang pag-antos, maglipay di ay ta, ngano man, kay mauna na ang makapahimo natong hingpit, mahimo natong balaan. Kanus amon ta mangayog milagro, gisaway ni Hesus diring mga tao, kay sigig pangayog milagro or ilhanan. Ang atog yung pangayuag milagro, kasagaran, kana yung pag-antos. Sama nang anak kay stage 4 nga cancer. Ginoo, sayo jud ko nga imposible nimo. Kami pader, motuo man gid mi nga naagi milagro. Ano? Kay di lagi taganahan nga mag-antos. Magmilagro man gid ng Ginoo pader. Ay oo, wagi problema ana. Pero ang pangutana, kung sa may gusto nimo magmilagro ang Ginoo para mawa ang imong pag-antos o magmilagro ang Ginoo para punan ang imong pag-antos. Kung sa may gusto nimo be? Magmilagro aron mawa ang imong pag-antos. Yawanon ka. Mauna si Hesus kung atong tan-aw ng iyang kinabuhi, pulos-pulos gyud pag-antos. At tanaw ha, gimabdo siya sa babay nga wala pay bana. Kada kong pag-antos ana. Si San Jose Palandaan nag-antos na nganong namabdos ang iyang pangasawon nga wa pa niya hilabti. So nakahatag na siya pag-antos. Nya pagkatao niya gisalikway sila. Wa sila padayon mga balay. Kasakit anang isalikway ka. Nya didto pagid siya gipanganak sa balay sa hayupan niya gibutang pagyus pasungan. Kagrabe anang pag-antusa. Nya nagtubo siya nga nagbakwit-bakwit og puyo kay naa say nangita niya kay patyon siya bata pa lang gipangita na kay patyon ni Herodes. Nagkagiw-kagiw taon sila ngadto sa Ehipto. Nya sa diha nang dako na siya nagtudlo na sigihan sa gluto, sigihan sa criticize, sigihag butang-butang hangtod gyud nga nalansang sa cross, the highest suffering and the final suffering niya. Gibitay sa krus, gihubuan pag yun. Gilatigo pag yung maayo. Nganong gidawat man na sa Ginoo? Tungod kay ang pag-antos santos. Nya nganong mag-color mamuan na inyong buhok? Kay di mo muantos magtanaw sa inyong uban. Nganong inyong nang kiskison yung kilay niya badlisan, kaya di mo magtanaw, di mo ganahan mo tanaw ng katag na kayo, hanap na kayo mong kilay. Anong imo mo nang papuwa-puwahon imong naong, kaya di ka gusto mo antos ang lagom ni imong naong, luspad pag yun. Ka na mga inaana ba?
nganong mangawat man sa atong pundo sa nasod ang atong mga politicians, kaya di magantos magtrabaho o niya magtigo man ang ilang sweldo, dako biya kay na ilang sweldo, ikumparar sa ato, ang butog ang pari makaambal. Dako-dako sa ring makuhang pari, igdupa-dupa, dependis gidupan ba. Pero, antos mo sa nang pari, igog dupa-dupa, yun na magbarog ka, yung baktas pa ka ng layo kay tanan, init pa, limuot pa. Antos, una ka maka, kwarta. Kanaon tay ilang tigumon. Dili kay magsigig pangawat anang kwarta, aron lang yun mahayahay ang kinabuhi. Ang tumong ragid anang ato mga kawatan nga mga politicians, ang saraman yun, aron hayahay ang kinabuhi. Bahala nagdaghan kayong nagantos, basta hayahay lang ni. Bahala na mo diaghapit mo, wa mo'y gikaon, basta di alang namo ang mga billions nagikas inyong mga buhis. Nga aron di gid sila masakpan, kay masakpan sila, kana na ang mag-antos man gina sila. Katong tanan nga murag makasakop nila, ilag yung lutuson, ipa-impeach, ipapatay, ipa-ikiha, ana. Nakaroon, paminawa, naapabay gasigig hisgot sa flood control diha sa Congress o sa Senado, napadi ay. Anya, ato lang tong kalimtan, na porting daghan ng patay din sa ato, o sa ubang part sa nasod, daghan kay mga properties na nga daot, tungod anang ilad-ilad nga flood control, napabagoy gahisgot, wa na, ilag yung ilihis, ilag yung ikanang insa na, lihay-lihay, kay og atog yung fokusa na, i-discuss kinagmaayo, og makit-an yung kinsay utok, anak, kwaon ta ng ebidensya, na amang yung mag-antos, ana ba? Pero makapasantos unta na nila, og makapahimo sa na nga, ang nasod nato, mulambo, basta mapinpoint na ng mga utok anang korupsyon. Karon ang ilan na sa gipalabas nga isyo para lang yun kana ganing di nata makafocus anang korupsyon kanina sang atong aning sitwasyon natong murag wa kay magkasinabtanay kita og ang China. Murag itag itoy magsigig paghot anang unsa nang dako kay ngero anang basta German Shepherd ba kandag ko kay murag leon ang iro ba murag mga wolf ba nya ang itoy sige paghot murag itag itoy nga kausar ta tumban patay na ta ngano yung magpabikil-bikil ta tungod lang anang ilog-ilog anang ako nung sana kanang dagat diha nga atong angkon-angkonon naarabay giingon nila ni gi-stage nga ni hangyo si Rodante Marcolita ang atong senador nga makig-debate siya friendly debate ni aning Justice Supreme Court Justice Carpio kay lahi magbaruganan si Justice Carpio sa West Philippine Sea, lahi sag baruganan lahi sag analysis si aning Rodante Marcolita, Senador Rodante Marcolita, magdebate sila. Kanindot ana, haron mahibaw ana to, pero ang bottom line gi-divert na ta aron anha ta diha ma-focus dili na adtong mga ghost project sa flood control, ghost project sa infrastructures nga dagko kay sila kickbacks didto trillions. Ibaw na magpilay atong utang karon sa nasod. Wa pa mo kibaw? Akong nakitaan sa social media, niabot nag 17.8 trillion man tinga ito, ang atong utang. Katong naghisgot-hisgot ko sa una, 16 pa to. Karon, last year pa to, 16 point kapin. Karon, 17.7. O niya, inigtapos aning tuiga, wa pa matakaabot to nga. Pila na kay utang na to, no? Kasi moabot na nig 20 trillion. Nyahain man na gihapak ang atong utang nga wa may mga dagkong infrastructures atong nakita. Tuas ilang pangurakot. Hingka pa diri perti naman ang daghanang pag-antos nato sa Pilipinas. Magpasalamat tas Ginoo nga naatay mga pag-antos. Lord, salamat aning mga korap namong mga politicians kay nag-antos nami, mahimo nami aning santos.
Di ba? Mahimot santas di ay, santas o santos. Nabutay mo ingon ako, Pader, daghan ra ba kayo mo criticize nimo sa social media tungod anang imong wali? Napagani uban, mga pari gyud. Nako, ay, salamat, masantos na gyud ko ani. Di biya sayon sa no, pero sige lang, ato lang ang dawaton. Total, unsa may timailhan nga kita ang atong pag-antos makapasantos nato. Kung atong tanawon ang pag-antos nilang San Roque, nila ni St. Francis, kaning atong patron, Santiago, mga apostoles, silang San Pedro, San Pablo, kana bang ilang pag-antos ba? Unsa may sentro sa ilang pag-antos? Hibaw mo? Huwag mo kibaw? Ang sentro sa ilang pag-antos, mao ang pagtuman sa pulong sa Ginoo. Dili ang pagpangitag kwarta, dili ang pagpangitag maayong panglawas. Kita daghan kay gaantos nato para makapaeskwela's mga anak, para makapahimog balay, para makapalit og house and lot. Ana, siging antos anang data-data aron makapalit og sakyanan. Dili na mao'y pag-antos nga gipangita ni Kristo. Ang pag-antos nga gipangita ni Kristo para makapasantos nato, tumana ang pulong sa Ginoo. Wa gani gisulti sa pulong sa Ginoo, ayaw nag-antosi. That is a useless suffering. Para nang mag-antos gyud ka nga mopuyo kuyog niya nang imong bana nga wa sad mo'y kasal. Antuson ko ni Pader kay ako namang gining bana, nya wa lang may kasal. Unsa man na? Angaya na? Dili. Kusga? Okay. Nya kinasal na mo. Nya nangabit siya. Unsa man? Muantos kag kuyog? Dili. Antuso na nimo kay mauna na ang pag-antos nga nahasubay sa pulong sa Ginoo nga inyong gidawat pagkasal nga sa kasakit og sa kalipay, sa kahamugaway og sa kapitos, sa sakit o sa maayong panglawas. Naigo na kay kinasal naman mo. Pero samtang wapa mo kasaad anang mga saara, ayaw pag-antos, oy, kanabtang mo, muingon ako, Pader, tambagi in taong kung saon, manin akong partner. Akong anong partner man, wapa din mo'y kasal. Wala pa, Pader. Mangulata naman, Pader, oy, nako. Nya tungod lang sa among mga anak, Pader, na naman may anak, duha ka buok, ako lang gining antoso, nako, di na. Wa na maigong pag-antosa, di na makapasantos nimo. Mag-antos ka para padung sa impyerno, di na mao eh. Ang inyong panagtipon padung sa impyerno, nya mag-antos ka padung sa impyerno, nag-antos na kadaan nya adto pa jud ka final nga pag-antos sa impyerno, eternal suffering. Ayaw, mas may pagmubiya ka. Unya unsa mo na mo mga anak pa dir nga siya may gabuhian ni siya may naitrabaho. Naku ay sos pakan nagsagbot ta di diladlan na di. Unya mamatay pa din, may pagmamatay mo nga way sala kaysa dili mo mamatay pero padung mo sa impyerno. Kana mo'y saktong pag-antos, antosa ang pagbiyaan ng puyo-puyo nga kahimtang, bahala nagwa na kay gikaon. Basta lang ang imong kalag wa hikti sa sala nya guruyon ngadto padung sa kalayo sa impyerno. Maunay pag-antos sa mga apostoles ang pagpaningkamot sa pagtuman sa sugo sa Ginoo. Nya ang sugo sa Ginoo makapawagtang mo nagsala. Mananglitan antoso nimo imong naong nga wa lang gid nimo kiskisi imong kilay. Sakto na nga pag-antos dili. Hoy, tubag. Sakto dili. Unyang mag-antos jud kag pangutang kay para i-budget anang colors buhok anang imong tanan diyang panindot sa imong naong, mangutang lang jud kanya mo antos jud kag bayad anang imong utang. Sakto na dili. Muantos kag palit og slot, sakto na dili. Pastilan ko suga sa sakto eh. Pero ngano manggamay ra man kaayo. Oy, bago na rabatag slot katong PPSC Part 2. No, Part 2 na ni siya, PPSC 2. 130,000 atong gibaligya sugod gahapon. Hibaw mo pila itong halin? Niabot na biyag 105 ka slots. Bakit? Kanindot untang moabot ni 105,000 no? Ka slots. Pero sige lang. Okay na kaayo ni.
napay 129,895 ka slots nga available. Ato na lang ni siyang dawaton. Pero kung mag-antos kitag palit og slot, bahala maglakaw na lang ka. Mo bita na ingon ako, sayon kaayo pagpalit og slot, gamita lang ang pag-antos. Pananglitan, estudyante ka, o niya, mo palit kag slot. Antusa og lakaw padong sa eskwelahan. Pangayo lag budget para plite sa imong parents. Nya dili na nimo ibayad, lakawon lang nimo. Pila man ang bayad sa motor? 20. Nya kaduha ka mulakaw o sa kaadlaw di na nakay 40. Ug mulakaw kag ibutang natong mga katulo lang sa kada simana. Nya ang the rest ana musakay na ka. Balik tulo lang kaadlaw ba nga imong lakaon? Pila naman na? 120. Nya ipalit na nimog slot. Sobra na gani na usa ka slot. So ang estudyante og mag-antos lang makapalit yung slot kausa kada semana. Kakuha mo? Anya ikaw karon senior citizen naman ka. Unsa mo sa imong kuan nga galisod naman kag lakaw, unsa may imong pag-antos para kapalit kag slot? Ang sungkod dili nimo, di na ka magsungkod. Magsungkod ka. Ikaw ba senior citizen, wa na kay trabaho, unsa may makapalit nimong slot? Sultihin ang imong mga anak, imong mga apo nga paliti ko ninyo og slot. Ana, kung maluoy mo nako, paliti ko ninyo og slot kay gusto kong doon ako'y ihatag sa simbahan kada semana. Pila ra man ang 100 mo ang tong imong usa ka apo la karong semana ako'y palit nimo og slot. Lo, ako'y palit nimo og slot karon. Oy, blessingan kas Ginoo apo. Di ba? Mag-angkon-angkon na to sila. So kada semana naa jud kay kuan. In short, wa naman kay ikapalit kay gasalig naman lang kas imong mga nag-atiman nimo, mamaligya na lang kag slot. No, ayaw nagpalit. Kay tiwasuno naman ka, pamaligya na lang. Ana ha? Nga ikaw nga naay trabaho. Samot na ikaw naay trabaho, kapalit gitong estudyante, kapalit gani ring way trabaho, pero gakinahanglan lagig pag-antos. Mauna sila si San Pablo, si Santiago, nag-anto sila para makahatag sa ilang isig katao. Si San Roque, nag-antos og maayo para na ay ikatabang siyang isig katao. Hangtod gid siya namatay. Ako sa diri, si pare, antos kog palit, gikan sa ako mga nadawat nga mga stipends, og antos akong baligya, bahalag mga gisi na ning kilid sa akong ngabil. Sige jud ko og baligya og slot hangtod matuma ning atong pangandoy kay nakasiguro man ko nga kining atong gipangandoy nga kaning bell tower ato ning humnon ang atong adoration atong trabahoon ang ato sa diring luyo nga nagngandoy tang natay dako nga event center nga covered kana ganing atong trabahoon kahibaw ko makaayo ni sa simbahan, makaayo ni natong mga parokyano og makahatag ni kaluwasan. Ato ginang tabangan ha, online parishioners o territorial parishioners. Mamalita, mamaligya pagyudta. Muna gitawag og mahimo tang user, mahimo sad tang pusher sa slot, dili sa syabo. Kay ang syabo, mubaligya sila, mugamit sad sila. Ana, kita sad, slot man mamaligya ta, mupalit sad ta. Ana, nainindot kayo. Sige, katong committed ani, manindog na ta. Mga igsuon, ang Dios naghatag kanato sa iyang way sukod nga gahom ug gugma. Malaumon kitang moingon, Dios sa kaluwasan patalinghugi kami. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Nga ang mga nangulo sa simbahan, sa walay kakapoy maghago sa pagdala sa Diyos nong mensahe,
sa paghinulsol ngadto kanila nga nangita sa Ginoo uban ang matinud-anong kasing-kasing magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Nga isip mga makasasala, makaamgo kita sa gugma ug sa kaluoy nga gibatunan sa Dios alang sa tanang mga mobalik ngadto kaniya uban ang mapaubsanon ug mahinulsolong espiritu magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Nga mahuptan nato ang halawong ug tinuod nga pagtuo sa Dios nga dili lang kutob diha sa makitang mga ilhanan ug mga pasundayag magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton makaamgo sa makanunayong gugma sa Dios alang kanila bisan pa man sa ilang mga pagsulay ug mga kalisdanan magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Nga ang mga nangamatay makakaplag og kalinaw ug kalipay didto sa gingharian sa Dios magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. O Ginoo nga among Dios, giyahi kami sa tanang adlaw sa among kinabuhi. Dawata kining among pangamuyo nga gituboy nga kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagay ug pagmaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapusdanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, maglimpyo ug magbag-o unta kanamo kining halad og himoa kini nga hinungdan sa ganti nga walay katapusan alang kanamo nga magtuman sa imong kabubuton. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang igayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong.
Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan,
diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Sa kanin. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag.
Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. In Him alone is our hope. In Him alone is our strength. In Him alone are we justified. In Him alone are we saved. What have we to offer that does not fade or wither? Can the world ever satisfy the emptiness in our hearts in vain? We deny in Him alone is our hope. In Him alone is our strength. In Him alone are we justified. In Him alone are we saved. Magampo kita. O Ginoo, human kami mabusog sa kalanon nga tugob sa katamis nga langitnon, nangamuyo kami nga higugmao namo kanunay ang kalanon nga sa tinuoray maoy naghatag kanamog kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nun nga gahom. Nya mulihok rani kon muantos gyud ta para sa pagtuman sa sugo sa Ginoo. So antos tagpalit og slots para matuman ang plano nato dinhi nga makaayo sa atong parokya. Ang atong grace tag 100 pesos per slot, nya doon na ni 70 slot challenge, nga tag 7,000 per challenge. Ang atong PPSC Part 2, tag 100 pesos per slot gyapon, nya doon na ni 163 slot challenge, nga tag 16,300. Unya, ang atong DPR para itukod atong padayog tukod sa mga balay, tag 100 pesos gihapon, nya og mo sponsor mo usa ka balay 75,000. So mo nay atong mga pamaagi. Nya unsaon pagpalit og slots ato na sad ning ipahinumdom, una diha sa atong opisina o kaha diha sa atong mga lamisa nga naas gawas sa atong simbahan, kapalit mo diha slots. Pwede sad sa atong bank accounts kaning niya sa atong screen nga atong ipakita. Nya pwede sad i-GCash ninyo. Ang akong GCash murag puno na. Nya kanilang ubang GCash pwede sad ikwarta padala. Kani gyapon mga ngan dinhi sa atong screen mao'y gamitan. Salamat kaayo. Nya pahinumdom na sad nga ang atong Ash Wednesday karong Miyerkules magsugod na ang Kwaresma. Kuan na siya kanang fasting and abstinence day, kanang Ash Wednesday. Niya ang atong misa din sa atong simbahan
alas 6 sa buntag, alas 12:15, alas 5 sa hapon o alas 7 sa gabi. Ya dito sa mga kapilya nga atong pagamisahan madomingo, mga barangay chapels, naasay mga misa dito. Kamong taga dito, susiha lang ninyo sa inyong mga chapel leaders aron mahibaw-an ninyo ang oras sa misa. Mga eskwelahan sad, susiha lang ninyo sa inyong mga principals o mga maestra ang schedule sa misa. Naagya pun tayo schedule nga misa sa mga eskwelahan para sa Ash Wednesday. Ang Ginoo manaa kaninyo Manaa sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.